Sayod si Gobernador Gwendolyn Garcia sa hagit nga giatubang sa mga barangay workers sa ilang tahas isip nag-una nga emergency responders karong panahon sa pandemya. Tungod ni ini, umintuhan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang ilang kasamtangang gidawat nga GSIS Group Accident Insurance gikan sa 50,000 pesos ngadto sa 1,200,000 pesos nga coverage alang sa mga barangay volunteers sama sa mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay daycare workers, barangay animal health aides ug mga barangay tanod. Ila kining magamit sa panahon nga maaksidente sila ug aduna sab dinhi pakapin nga gamay nga coverage sa hospitalization expense. Samtang ang barangay treasurer ug secretary gikan sa 50,000 pesos mahimo na sab nga 1,200,000 pesos nga coverage. Ang bag-o niini mao nga ang mga barangay kagawad gihatagan na sab sa Kapitolyo og accident insurance coverage. Kutob sa 150,000 pesos ug ang mga barangay kapitan nga makover usab kutob sa 200,000 pesos. I-anunsyo na ko karon ang atong GSIS Group Accident Insurance alang sa tanang BHW, BNS, daycare, tanod. Kani lahi ni ngadto sa una na hinong pakpak. Gikan sa 50,000 ato na nang i-increase karong tuiga to 100,000 pesos. Karong umaabot nga Pebrero, mulibot si Gobernador Garcia sa mga distrito sa probinsya aron mag-apod-apod og food packs sama sa mga bugas ug dilata sa mga barangay workers. Hatagan usab sila og mga vitamins aron masiguro nga lig-on ang ilang immune system sa pagpakigbatok sa bisan unsang sakit, dili lang sa COVID-19. Gipahibaw usab ni Garcia nga lakip na usab nga hatagan og bugas og mga food packs ug vitamins ang mga senior citizens sa probinsya. Karong Pebrero, mag-schedule na mag-meeting ang tanan presidente. BHW, BNS, daycare, baha, tanod, kuyog ang presidente sa senior citizen sa kada distrito. Kay aron mag-apod-apod ni ining mga vitamins alang sa tanan para paglig-on kaninyo mga frontliners. Ang atong senior citizens, doon na sa tay i-apod-apod kaninyo bugas, mga dilata, vitamins, o uban pa na inyong kinahanglan. Pagwapa, eyebrow, lipstick, foundation. Dito. Ang atong tabang sa senior citizens, atong idungan sa pag-apod-apod. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.